Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 10 sa bulan sa Oktubre, tuig 2021. Karon ang ika-28 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 17 ngadto sa 30. Sa diha nga mulakaw na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug nangutana, maayong magtutudlo, unsa may kinahanglan akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon? Nangutana si Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw panglimbong. Pahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag ang tao. Magtutudlo, nagtuman ako niining tanang sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Mitutok si Jesus kaniya uban ang gugma ug namulong. Usara ka butang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi og sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, naguol siya og masulubong mibiya kang Jesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon kanila, lisod gayod alang sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakurat ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini apan mipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, lisod gayod ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas sayon pa sa usa ka kamelyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa gingharian sa Dios. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an ug nangutana sila kang Jesus, kun mao kana, kinsa ra man di ay ang maluwas? Mitan-aw si Jesus kanila ug mitubag, dili kini mahimo sa tao apan mahimo sa Dios. Kay ang tanan mahimo gayud sa Dios. Unya misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila, sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o mga igsuon o inahan o amahan o mga anak o mga uma tungod kanako og tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan ni ining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma, besan tuod og lutuson siya. Og sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.